Mitabang na ang mga Coast Guard working dogs sa paglocate sa patayng lawas nga natabunan sa landslide sa Glan, Sarangani Province. Atong ilailahon sila Talia ug Siri sa RTV Presents ni John D. Esteban. Ang Philippine Coast Guard ang usa sa mga ahensya nga mutabang sa pagpangita og mga missing nga tawo o bisan patayng lawas. Doon na sab sila'y laing kuyog nga mugiya kanila sa operasyon. Si Talia, 2 anyos nga German short-haired pointer ug si Siri, 3 anyos nga Belgian Labrador. Andam kanunay mo trabaho kauban ang ilahang handler gikan sa Coast Guard Southern Mindanao. Tungod sa sensitibong panimaho, natumbok sa Coast Guard working dog nga si Talia ang nahimutangan sa patayng lawas sa 27 anyos nga lalaki nga nalubong sa Midahiling, Yuta human ang magnitude 7.8 nga linog sa barangay Kongan, Glan, Sarangani Province. Sobra sa usa ka semana na ang milabay. Aron makumpirma, gipahimuslan usab ang abilidad sa iro nga si Siri. Ug duna kini positibo nga pagpangpaghot. Tungod ini, nagtinabangay og kalot sa yuta ang mga responder ug volunteer hangtod nga nakuha ang patayng lawas. Dakong tabang kini aron matubag ang mga pangutana ug mahatagan og kalinaw ang nagsubong pamilya. Dili sayon ang operasyon. Sanglit bakilid ug lapad ang landslide area. Apan, walay hunong ang mga working dog ug ang ilahang handler sa pagtuyok sa matag pulgada sa yuta aron makaplagan ang biktima alang sa nagpaabot nga pamilya. Nakakatulong ng malaki yung dala naming aso kasi na aamoy niya yung ano ng tao, remains doon. So, dahil doon, napapabilis yung paghuhukay kasi malawak yung area. Masaya na rin kasi napadali yung operasyon. Although malungkot para sa pamilya. Sa amin lang ma'am, ginawa lang na din namin ang aming part. So it's either na may request sila, gagawin na din namin yung part namin ma'am. Ang mga handler kinahanglan og igong pasensya ug dedikasyon sa pagbansay ug mga iro. Kami nag-upgrade kami upang mas maging effective and quality yung paghahanap namin sa mga requested agencies, other local government na kinakailangan yung serbisyo namin. Alang sa ilahang mga handler, si Talia ug Siri, dili lamang simpleng mga iro, kundi mga kaabag sa serbisyo publiko. Bisan pa niini, gipaniguron nila nga ang mga hero dunay igong pahuway ug saktong pagkaon. Sa pagkakaron, pahulay una sila Siri ug Talia human sa ilahang malampusong operasyon. Kauban si Gary Balantay sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.